Yo, what up mga guys? May adlaw sa tanan no. Karong adlaw guys, mag-cooking na putag BBQ guys. Nyawa na ginato ni gilangan guys, simpre. Atuan na ni gidigamo guys kay para madali taning istoryahan na sad ba. Nagitadtad nako siya guys sa sakto ra pud kadakon guys no. Pinaturo-turo tirada ba. Nya pagkahuman na to hiwa guys, gibutang na pud nato siya sa bowl no. Nya sa gulan na nako ni siya gamay condoms guys. Kani ratong hangkabon no kay murag straight naman ta sige ni yobab ani. Namoy utan dia. Swapin akong yobab di. Bitaw guys, pag uman og hugas sa nigmaayo guys, atuwa na po ning ad-aron ni atong mga lamasitas no. Kila bra man kay pagkatirada sa lake girl, sigundahan din nato Bombay no. Pag uman na guys, ato na siya isagol diri ah. Diri na ko ipakita ang templada guys nga with love. Bitaw guys, gi-spread na to ng paminta dia. Paluapan na to aning liquid seasoning nya ketchup para masarap. Sakto ra tong ibutang guys no para alim na jud kay siya. Nya paluapan day guyot, asukal nga pula pero brown di ay. Bitaw guys, pag umano to butang og chili flakes ato siyang gikaro gamay no. Nya lime juice pampaaslom. Nya atuan na pud ni siyang karo-karawon og maayo guys. Nya wala rin nato gilangan guys no kay marinate na nato ni siya. Ug atuan na pud ni hugasa atong tirungan daan guys para unya laos-lahos ra tong tirada ba. Nya after 3 hours atong pagmarinate guys, ato na ni siyang gituhog dayon guys no. Mas lami man gud tong i-marinate gid siya overnight ba pero ana man gud na apas guys. Mura man gyapon mamikos-mekos ra man gyapon na sa tiyan. Bitaw guys, ato na pa rin gisugdag timpla ni ato ang pamahid guys no. Nya pag umano tog sawilik ug oil guys, tanga na pa natog balik og lime juice no. Siling tagip-tip og garlic powder guys no. Pampahumoters ba, pinulpog nga paminta. Pag umana na guys, ato na siyang karawon guys no, hanton makuha nimo yang consistency. Na nagbuot-buot na sad. Mao na nitong uling guys no, naka-ready na. Grabe, automatic silab man dayon. Bitaw guys, wala bitaw nato gidangay-langay guys. 2 hours naman guys si Torax. Ready nang sugangan no. Inani ka kuya ang mga movement diri guys. Inato ra kay nga style ba. Nya sa tuang paglapag diri guys. Grabe ang aso guys. Aso pa lang ulam na. Nagipahiran din nato ani atong ginama nato nga sauce guys no. Wa na. Sarap na jud kayo gid. Wa na jud kay magawa dia. Bitaw guys, bali-balihon ra nato ni siya guys no kay para sakto ra kay ang pagka-cooking ba. Nya kalingawan ra gyapon nato ni siya paypay guys kay para ma-maintain niyang baga. Baliktad na punta. Mas prefer na ako ang imong kargadog baliktad guys kaysa atong ipundo-pundo nimo. Naam ko usahay guys, ma-overcook siya ba niya. Lain na ba kay kaunon? Mawala man gud iyang pagka-juiciness guys. Nagbuot-buot na sad. Murag hapit na gining naong nga ba? Gamitin na ng magic dira kay para mahuman ang taning istoryaha. Nya bago po ni siya maluto guys no, gusto lang po din ako i-shout out akong mga amigo di ano. Salamat kay kanunay guys sa pagsuporta sa akong mga video nga bisag nganin lang bugal-bugal usahay. Pero mamao man pod guys kaluyan. Og bitaw guys, wa sa day bangal nga video day guys no kay nagkuan pa si Commander guys, nag-duty man siya ning gayon gud nya wa ko niya nakuha og video. Og mao ra po tutanan guys no. Dagan jud kayong salamat sa mga nanan-aw mga ni suporta. God bless kanunay guys og ayos.